yang laki din. Ay na, nagpintas mo tunday takulay kibuok mo, kumare. Magustuak man. Ha? Ay, kasta ay kumare. Ipakulay ko lang na ito di Valentine's Day. Ay, nagpakulayam ngay mare. Ijay man salon tigayam ko abakla. Ijay ili. Ijay Nicole Salon. No aglogan ka iti tricycle, makitam ijay left side. Ijay ti salon na. Ay, kaano ak nga tamot ang makapakulay iti buok. Ay, anya lakit din mare. Kat anytime aji. Kumangarod mare, ngam awan pa'y matkwartak ngamin. Kat makitang dan ka adi. Amom ngamin mare, da tayo ababay. May mayat latangay no adabukod tayo a kwarta. Tapno no kayat tayo ti agpapintas, saan anas ka nga agdawat tayo iti asawa tayo? Sa bagay, gusto ka iti day tangay bagam kumare. Ay, dangan. Napnapan na maya. Ha? Rabing, namita ka lang. Kung nakulaki din no, intarayda ka ni timbakulaw dita. Si kakit di mo. Narabyan laang ti tao. Adumanin asaom. Anya lakit din ayan. Apaw! Narabyan ka, ngam saan mga importante ni makagapaw. Anya? Napan ka lang man ang nakimarmaritis dita karo ba. Ado ti maobra dito yung nagtibalay. Di ka pa amo nga si kasunmag. Amom si Kalino. Nunalpas kan anangan. Maturog ka laang. Kas kalao pa amanok aputak. Una yun. Anya, kasano saan ang agsawa kastoy. Naggapuwa kay bangkag. Sakpay kay din ti agluto kay naginaw. Ngamsi ka, marabyan ka. Kapulang tinansin sa maritisyo. Anya? Ha? Nabambanog ti tao. Ngam sumanao ka pa'y laang. Dikta ka man laangan. Nay, si Kamagaya ang balasang ka. Wala na. Imaya, tada ko man napatid na ibagak kada kayo. Anya da ita. Masapul ko nga minti kwarta ita. Kat naira na pa'y laang mat nga awanan kami. Amangan no adda kwarta yun, nana. Promise, bayadak mat laang. Apaman nga adda kwarta mi. Masakit nga minti asawa. Nasken nga ipaagas ko. Anya, nukas di nalakpan, kat saan ang makatrabaho. Ay na, agbisin kami nukwa. Mano ayat ti masapul mo pilang. Uray 1.5 laang, nana. Bayadak tumalaang. Pautangan ka. Ngam pangaaseng, kasaan ko maamabayad. Ayaw mo, nana. Anya lakit din, ayan. Oh, sigamat gayam kumare. Nagmayat man ti isa mo sumungat iti salon ko. Walang kumare. Maya, taumay ko kumaipakulay ti buok ko ken ka. Ha? Ay, imbag man. Nakaskas daw Apaw! Naimbag man, na panunot mo mati agpapintas bilang. Ayun apay, ni Ana laang ayat ti makapakulay iti buok. Ha? Uray siyak mat At dayta ka man ako nakon. Umay galang nagpakulay ti buok. Ado man ti malawlawat mo. Alang rod, rugyamon ako layan ti buok ko. Tani, excited ka makakita iti lang No ad-adda nga ta pumintasa. Kanya lakit din, ayan. Amo may kumare. Imaymat ni pilang dito sa salon ko iti Domingo. Ha? Kasta aya? Anya nga iti may namot impaaramid? Nagpadalos ka di iti kukuna? Ay saan? Nagpakulay iti buok ko naman. Ay wow! Kasta aya?
Naimbag man ta na panunot na matan ti agpapintas. Isungaruti ko na kenkuana. Agpapintas man. Tapno saan nga isukat nila kay na. Anya? Kita namin tilangana Kasi lang nakanakiti may sa adosena. Naglusyang. Inantumay ngamin masangot agtigos. Tatay talamapan makichismismis mo ng aramiden. Ay, tanyan nakiti na yan. Dandan hindi ka pa nailasinan, kumare. Ay, sikamot gayam. Ayun, kumare. Napintas ka di mo ilaan dahi buhok ko. Kawan, nagpintas na ron. Ay na, napanak matlaang ijay ayan ti salon ni Nicole ijay ili. Kasta aya. Nagmayat matanday takukum, kumare. Ay na, nagmayat day ta extension na. Ay, impa-extension ko, idi kalman laang. Ijay mo't laang ay ni Nicole. Adda nga min ti atendarak akasar ita alawas. Iso akong di extension ak mo na iti kuko. Kastaya. Ay na, umapanak man. Kasla kayat kumat nga agpa-extension iti kuko. Ay, nagmayat na talaga. Ay, katun, adi. Awan mo ti dakas na kumare. Agpa-extension ka mat Alamot din atata. Uray 1.5 laang. Bayadak tumat laang. Apaman nga adda kwarta mikin nila kay ko. Ano ayang amin sa kwarta? Masakit nga min ti asawa, tata. Nabayagan ti gurigur na. Nairanamot ngamin nga awanan kami. Ala, pautangan ka Saan ko maamabayag ka na Tanda ni maibusin ti akas ko ya. Kahit sana mabalin sumaldi nga. Kahit parang tumal ko. Ay na, nagadukot na among alakayin. Ay, alawan, tata. Saan ang mabayag? Bayadak matlaang. Promise. Mabitlayan nga rin ta. Inakalain ko't utangin. Talaga mo Ayun, kumare. Isak manin Imaya, tagpadalusak man iti kuko. Sure, kumare. Kin saan laang adalos Ha? Anya nga kumare? Dalusam, kin extensionam. Apo! Talaga nga mo matandang papintas Tay kunak nga rod, saan laang ani-ana ti makapa-extension iti kukuna. Uray siyak mo't Anya? Ala, rugyamon adalusan ti kuko. Ta saan laang adalos ti kuko ti aramidang. Extension ng matlaang daytoy kurimat-mat ko. Nasaya at man, may ka dito'y tersena, klinaw. Wala na. Gumata man iti muma. Yay, kompleto man. Ay mabit lang tala tigagatangam. Atoy, nay. At ito'y matibayad ko, nana. Agyamanak. Ay kat nasaya at tanagimbagkan. Ha? Nay, sa anak mo masakit, nana. Anya, saan ka nagsakit? Idi na panalawas? Saan mo, nana? Makumi-kumaklaan, iji bangkag ko. So, sa anak ang matatao, iji balay. Ay, ti ulbod nga asawam. Ha? May imutang dito'y iti 1.5 idi na panalawas. Nakuna na ang masakit ka kanaw. Iso ang masapulo ti kwarta. Na siya anak mo. Iso a pinautangak. Anya? Bagaman kan kuana. Tao may dito'y itamulang. Tiyawanan baeng. Iso malagayam asaanan na nagparparang. Nasaya ta simbangkwit kan si kapilang. Ha? Apo, ta nakapadalos kay ti kukom. Kay nakapa-extension kay ti eyelashes mo. Nangalami ti kwartam. Pangala ako mangay. Basta kwartak adi. Hoy, apay, inrason mo ang masakita kay diyan ni Nana Ila. Anya? Nagawa na bain mo. Siya, pay mo tinang ibagaan na ito'y napanagin mata. Hala, umamin ka.
Ti inutang mo king kuana, kit isaw ti panagpakulay mo iti buhok mo, hindi na panalawas. Huwag ko nam. Si kakit din mo. Agdamag ka kanyak. Ngam si kamat lang timang sumbat. Anya? Di ka madanagan, tabayadak tumulaan. Hingga makisarita yan ni Nana Ella. Itamot lang. Kasta una iti pungto na king ka. Itaman pa'y adito'y kaamagmag na. Katrabi ipay kumare. Ah? Apay, saan ka ay mabutang dita deras ang malabsam? Ay, saan mat kumare? Ay, niya kalakit din ay. Apay ngamin aya, asaan ka amag na ijibangir adalan. Kat nalawag ijay. Si kakit di mat kumare. Nagadupay lang ang asalutsod mo. Ha? Kat mas dahawak lang ngamin taapay adito'y kapay lang amag na. Wano? Ada ngamin basol mo kininana Ella. Iso akasta. Anya, Kasayaatan nga aramidam, mapan ka makisarita kan kwa na itinasayaat. Tapno saan ka amagmag na ditoy? Delikado ti dalan ditoy, kumari. Nasaya at naglana, talino ba, no? Ne, apay ka day tata. Ayo, apay asaan mo talaga umay agpalpalang ni bakit mo kanyak? Apay aya, tata. Kahit no ada inutang na kanyak, hindi pala ang napanalawas. Kung na ang masakit ka kano, iso ang pinautang iti 1.5. Anya? Inakali na nga itati pa nagbayad na. Ngayon awan batten. Ay, tawanan pa eh. Sapay jak batten mapalpalabas iti balay. Ala, di kayo madanagan tata. Ibagakin ko na nung makasangputak iti balay. Anya ka din day tangar aramidam pilang. ha? Naimbag kumamang nga rod nung mapan ka mo agsapol iti panggadam. Tapno da pagbayad mo ka iti utang mo. Ngamsan mo. Wah, Hingga makisarita ka dagiti nakautangam. Apay, di ka mapain. Anapan ka nagpapintas. Ngam inutang mo mo dagiti inaramat mo. Anya laki din. lakay. Padpadaanan da ka ni Nana Ella. Gapo ito utang mo. Kasta mo nila kay Punsyaw. Anapan mo man nagutangan ay. Salbag kiday. Mangibabain ka ng asawa. Ibagam pa masakitak. Tapno pautangan da ka lang. Malaos to lakay. Siya kunti mapan makisarita kadakwada. Nakabot-bot ang tumi day di abakit ila. Sigurado nga agungot day jay no makita nak alumabas ijay tersina na. Iso nga ano sa kun atunag na dito'y bangir adalan. Ah, ay na! Ay na! Ay! Tapang magaiman! Ay! Natnag ako na. Ay! Tulong! Arayatan na! Anay! Oo! Ay naku, mare. Dahil magtalakaraing kami pa'y kinilakay ko. Apay namin aya adito'y kaamagmag na. Kat nagwayaan mo't ijibangir adalan. Kan adapay ti street light na. Mare. Kita ang manday talangam ita. Agyaman ka, ta adapay ti puon ti kayo ang nakaisalatam. No awan, hay jaklam mo. Sigurado ang nagdiretso ka ijibaba, ayan tinaon nag-awaig. Gapo iti panakatinag mo iti deraas. Nadadaalo na iti extension ti kukom. Kan naikat iti extension ti kurimatmat mo. Ay, huwag nga rod, Mare. Nagsayang matan. Ay na, di mon sayangan. Tati napatagkat na biyag ka pa. Ngam timak mo naklaan kan ka. Pangaasim ngamin, tama panubayadan ng dagiti utang mo. Ah, Tapno saan akasta? Nga iso ti mapan mo ilamlamangan. Nga iso umot ti makagapo, amagmag na ka dito delikado adalan nga urera bii. Gapula ang iti utang mo. anya? Awan matla ka diti serbi ti kinapindas mo, no ado ti utang mo.
Isong agbayad kan. Tapno nawaya ka lumabas iti arubayan da, iti anyaman nga oras. Aday ta, gunggunam kunaki di ah. Unay kan lakay. Dandani aklang aruden natay gapo iti panakat nagko iti deraas. Kastapay laeng ti bagbagam. Kay, alangan ki di mo tamas siya naking ka. Gunggunam kunak manin ah. Nyalaki din. Anya, Dayta, gapo iti panaglemlemeng mo kadag iti nakautangam. Natinag ka lang arot iti deraas. Agyaman ka? Tadapay tinaasi apo unti kayo king ka na isalatam. No awan, ang mga no pinag-inagawan na kan iti buhaya di karayan. anya. No di kanto mga minagbayad ito utang mo. Imbag kumamot ano mapangka makisarita. Ngamsan mo, taday taglemlemeng tamaw. Ay, di ka madanagan lakay. Inton bigat, inak makisarita ka dakwada. Saan lang ang makisarita taramida makisarita ka, kin manggad ka ngamin. No, day bayad mo ito utang mo. Salbag ka pilang. Apay ngay akas tamot tilang bilang. Nana. Ay na, apaw. Anya lakit din ayang amin. No imay ka kumangamin nagbayad iti utang mo. Awan kumati ilimlim mangam. Akon di pag nakaijay bangir adalan. Ay, pasensya kayo kuman, nana. Ay, saan nak amaalala iti pasensya? Manumatan alawas tinapalabas. Manipod ingkaray nga umay kaagbayad. Isong agbayad kan. Awan pa'y ngamin pagbayad ko, nana. Iso nga umayak pa'y la kumamakisarita kada kayo. Ikarik abayadak matlaang iti kabitan a panawan. Manggadak. Ay ka nasaya at tanapanunot mo ti manggad. Kasta nga men, tapno at pagbayad mo iti utang mo a pinagpapintas mo. Uring nana. Ay, jak amo no anyat maibagakin ka pilang. Tata, Jak amo no masyanak matakin kawin no saan. Kaslak ko nak agunggunam met. anya? No kasadya ngamin akayat mo ti agpapintas. Manggin ka. San akas nga umutang ka. Tidakis na kay aramidem pa'y arason tila kay mo. Ibagam amas sakit. Tapnula ang makautang ka. Anya laki din aklase pa nagpampanunod na itapilang. Ikarik tata, saanan ang maulit pa'y? Kaya nagnakim kan aga po iti panakatinag mo di dilaas. Ay na, agyaman ka sa saan ka alagdiretso ije baba. Tata, Kahit asawin de ta, inik ka na kapay ti tsansa na apo Diyos nga akbalbaliw. uwan tata, promise, agbalbaliw akong. Awan da ito yung apilak. Ay na, agbayad ka nga luli di iti utang mo. No di mo ka timatlag manin iti dilaas. Ang mga no ijay, ay sos, tratado man nila. Pag-agdiretso ka na ijay baba. Pag-aagawan na kanto nag ijay buhaya ijay, kas kadapat yang. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag. Ito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.